guys, today mo ato tagtalamban para mohigog og laming sabaw. Tara, mo biyahe ta padung sa Talamban para mo adto sa BM Bacareta. From the streets to the hidden corners, Colony 7's got them all, yeah. We discover local flavors and food is unite. Feast on the goodness from morning till night. Ooh yeah, Colony 7. So divine, a football that'll make your peace not shine. From home in the world to go make the lights. Come join the journey, if the food is delight. Oh, taste the flavors, savor the love. Calamisa, ooh, I'll take you all. So finally guys, nanatadri sa Highway Talamban para mag Bacareta sa BM Balbacoa. O, di ba? Mao ni play Balbacoa, Bacareta nga mong giampas karong adlaw o kana. Mao ni sample bay. O, so kusog gid kining lugar sa Bacareta, kuan Bacaldereta, Balbacoa, nasa sila Puchero, kung ganahan ka. O, pero mana today, ganahan kang mo affordable lang. Bacareta kita. O, grabe, grabe dagko kayong kaha dere ay ka ng kawa, and you know na murag lami gini kay daghan kig tawo ari. Tanawa lang sabaw nila bayo. Unod. Mao ni mga unod. Yan din tangag lami king sabaw anli sabaw na sila dere bay. Mga unta perfect pare sa ni mais. Mais kita, ako mais ko. Amot lang nimo, na kaldereta, lami kay kaldereta. Kani ato magsabaw lang ta kay lami kay sabaw ay dire. So affordable ra dayon. Mali na anli sabaw, perfect kayo pare sa mais o uban pa. Diba? Ganda kita ka na. So I love the servings here. Kanang generous kaayo, tanawa na. Grabe. Humok sa lambaka. May pagkaluto. Ang sabaw very rich. Tanawa kong naong. Ilamian ba? Abot initiging mais. Pero yes, mag-enjoy kayo kumukhaon dere. And ganahan ko magbalik-balik ang duliri sa una katong kong asawa sa Talamban pa trabaho. Sa muna sa Kanduman dere din mga daghan kay dere mga ripis anog sili para kung ganang gaghalang-halang mo ay problema na sili available. Di ba? Ug usa pa dere kalami na factor is kanilang libreng ginamos bay. Ginamos free, ginamos perfect kayo ipare sa inyong Bacareta o Puchero o guban pa. So ato nagpusag sili para power kayo. Yan na. Ready na gid mi magtiwas og kaon. Sos. Nakangig tao. So mo nang ay palabig udto kay usay wa na kay maabtan. Mo na power kayo. Unas lenmar laban kay duha ka mais. Di ba? So kana pares kana tilawan na tabi tilawan. Naglaway nagbalik da pero mo na lami kay balik dito bay. Grabe. Hindi ko mahibong nang daghan kay suki dito. And tapukan gini sila kada adlaw labi na sa mga udto alas 11. Wapay alas 11. Unganahan ka. Ay gid og katod ng mga launa kay hotdan ka Puchero gi-order na ning usa ka grupo Puchero o Bacareta laban kayo dahil sige gid takos busy kayo og unya atong istoryahan ning mga suki diri na pareho na tong hilig ani mga pagkauna og atong pangutanon ngano mangaon sila diri di ba so sa mga kuano busy kay ato silang ma'am busy kay takos sabaw mais o guban pa diba? So bitaw kanus amo last nakabisita diri diba? Nag-enjoy pa mo unsa ba ning orderon diri and sulit diba? Diba? Labi na ka ng mga kuan daghan kay mo dayo diri lagi labi na masuroy ng mga even mga pulis diri mukaon. So mo na BM Bacareta ang kalda. Ano diri man mo nangaon bay? Kay lami on.
Unsa may nag-order eh? Nangka. Bakarita. Nangka. Nangka. Lamig, nangka. Nangka rin. Wala mga suki dire. Oh, eh. Suki na doon. Nanotik na good, nanotik. Pila man ka humay ni mahurot o Unsay humay mais? Oh, pila man ka mais? 5. 5? 5 nga ning lawas. Pero 5 mo kabuok. Alor ako. Alright, kuyaw kayo. Okay. BM Balbacoa by alas 12 pasado. Tanaw na to sa nakabiling silang sudan. From the streets to the hidden corners, Colony 7's got 'em all, yeah. We discover local flavors and food is unite. Feast on the goodness from morning till night. Ooh yeah, Colony 7, oh so divine. A food book that'll make your taste not shine. From hole in the wall to domain.